Hugot nga gibarugan sa hepe sa Mandawi Station 1 nga dili edited ug original gyud ang hulagway niya nga nakuha niya itong usa nila ka piniriso. Nakapaukyab ang maong mga hulagway human nakita nga hayag kaayo ang usa ka dinakpan ug daw sa naggilak-gilak. Si Nico Serino sa follow-up report. Sa Mandawi City Public Information Office, amo gipakita ang kontrobersyal nga mga hulagway nga kuha sa usa ka piniriso. Sa maong mga pictures nga nakuha diha sa Mandawi Station 1, daw sa naggilak-gilak ang tibok lawas niini. Makumpara pa sa hulagway ang itsura sa maong piniriso nga gipatapad sa laing mga inmates nga normal raman ang itsura. Pasabot sa video ug photo editor sa Mandawi PIO nga si Leandro, posible hinuon ang pag-edit sa usa ka picture kung gustuhon. Apan matud niya, magdepende sab kini sa source o tinubdan gyud sa picture. As a editor o picture o mga kuan, pwede man himuon, pero kung gikan gina sa ilaha gyud nga sa kamera gyud, kung mo gikuha bas dili edited. Pero kung sa ila, pwede posible po magbinuang po sila pudlong. Sa iyang bahin, ang hepe sa MCPO Station 1, Major Aldrin Villacampa, mibarog sa iyang nakuha mismo nga hulagway nga bisan siya nahingangha. Original kini og dili edited. Si Villacampa ang nagkuha sa pictures sa ilang dinakpan gamit ang iyang mobile phone. Parang yung ko kaya ako mong ginakagpuan ang uban nadagang kay ni comment nga mauna nako mamungkod sila naka-acto gyud niya. Kami sa DO og ako mukuan gyud ko og ako mga tawo nga naka-try og picture ato niya. At tinawag gyud ta mong gikuan dili to edited. Sa pagpagawas namo ning maong istorya sa telebisyon, gipa-blur sa Balitang Bisdak ang dagway sa maong piniriso. Apan ang kuha sa iyang nasusama sa nagkidlap-kidlap nga lawas ang kuha gyud sa kapulisan sa MCPO. Sa miaging adlaw, napasakaan na ang naasoy dinakpan ug kasong kalapasan sa Dangerous Drugs Act human siya maaresto atul sa checkpoint. Matod ni Villacampa, nakapiyansa na kini. Nagahapon siya nakagawas kay nakapiyansa man siya. Oo, pila piyansa niya, sir? 30. 30 mil. Kung ano to, sir, no? Surety. Surety. Posisyon man to niya, surety niya. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.